Police Regional Office 7 may pakatap og 6,000 ka mga pulis sa mga lugar sa rehiyon nga tapukanan sa mga tao matag Christmas season. Pagpangandam na usab kini sa mga umaabot nga holiday season. Ani ang report ni Femari Dumabo. Ang mga pulis ipakatap sa mga dagkong simbahan, mga terminal, pier ug mga suryanan kidaron sa pagsiguro nga luwas ang publiko nining Christmas season. Magsugod ang kapulisan sa Disyembre 16 unang adlaw sa Misa de Gallo. Gilantawan usab ang pagdagsa sa daghang mga tawo sa bus terminal ug sa pier sa pagsugod na sa Christmas break sa mga tinun-an. Og pipila ka adlaw sa di pang Pasko, diin daghang mga tawo ang magtinguha nga makauli sa ilang probinsya. Matod sa tigpamaba sa PRO7, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, nga ipahimutang usab ang mga Police Assistance Desk. Basis ani of course is what happened last year, no? Atong gitan-aw ga-conduct inventory, what are the crimes committed, what are the peace and order issues recorded, para ang ato ang deployment for this year is tailored fit, no? Tukma sa panginahanglanon sa peace and security. Wala tay nasagap nga balita nga naay mga threats, no? Mga dagkong threats sa ato ang region sa Central Visayas, pero kita kapulisan ninyo sa Central Visayas pinanguluhan ni Police Brigadier General Anthony Abirin dili mo kumpiyansa. Samtang mga krimen sama sa tulis, snatching, salisi ug lungkab ang sagad nga masiyaw ning panahona. Hinungdan nga subsob ang roving sa kapulisan ug ang police visibility. Apan pay mangno nila sa publiko nga magbinantayon usab. Mas mayong i-double lock ang balay kung may tabo nga manlakaw ang tanan. Kung mugawas sa panimalay is kung pupwede nga dili magdala og mga big amounts of money, jewelries, then the better, so that dili ta mamahimong vulnerable or ma-victimize. Kung mulakaw pud ta sa atong panimalay, mas maayo nga atong gilak ang door, gidubulak nato. Kung naay CCTV, mas maayo. Kung naay mahibilin sa balay, mas maayo. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.